Dili na kinahanglan ang Congressional bill aron ma-upgrade ang provincial hospital sa Danao ngadto sa North Cebu Medical Center. Kini ang tubag ni Governor Pamela Baricuatro sa hangyo ni Cebu 5th District Congressman Duke Frasco. Wala pa hinuy opisyal nga komunikasyon ang kongresista ngadto sa gobernadora kalabot sa hangyo nga gipaagi na lang sa social media. Matod sa gobernadora, gitrabaho na ang pagpalambog sa 16 ka mga province-run hospitals ug infirmaries. Sa niini, miduso si Frasco og House Bill number 3313 nga nagtinguha nga ma-convert ang Danao Hospital isip fully equipped level 2 medical facility. Gidugang ni Baricuatro nga aduna pay mga ospital nga angayang tutukan sa maong pagbabalaod. Sa una, sige na sila suroy-suroy karon, sige na magsakay-sakay. Sakay-sakay pa more. I also want to appeal to him, no? To look into his children hospital in Iloan. Una sana, Congressman, no? Before ka maglabot sa Danao, and also I also want to appeal to you to look also into Camotes Hospital. You started airport there, ang imong hospital, ang ceiling dito gani, kahbumo na. Samtang sa mensahe ni Frasco sa mga tigbalita, gitubag niini ang gipadayag sa gobernadora. Miapelar siya nga ipadaplin una ang politika hangtod sa 2028 ug dili tugutan ang ilang political affiliations nga modiktar sa ilang aksyon. Tagaan og pagtagad ang panglawas ug kaayuhan sa mga sugbuanon. Giklaro ni Congressman Frasco nga mihangyo lang siya og suporta ug sa samang higayon mitanyag sa iyang kamot alang sa pakigtambayayong para sa kaayuhan sa tanang sugbuan.